Sa mga wapo-wapa, welcome to my channel. Sure ka? Saan sa kabe? Kasi na morning ka. Kasi wala eh. Mao bibi. Sure. Ay kalatay video man. Remember si Papa. Butangin na. Butangi. Ibibigyan. Hindi, butang. Hindi lang ako din mo. Patay pa, sayang. Wala, imaw. Sundog, mama ka. Itaon ni baboy. Pusang. Dali kay gigutom na si Pig. Hindi katam. Go. Antaw pa pala. Antaw. Ayaw na kay magpan. Ayaw na. Nawang to utak. Dali lang, oh, umay na eh. Dali lang, okay, Pig. Wala. Dali lang, oh. Gidugay-dugay na taan nila, ang Pig, gigutom na. Itaon. Sakto na. Ang bali. Sa mga wapo-wapa, welcome to my channel. Sure ka? Saan sa kabe? Kasi na morning ka. Kasi wala eh. Mao bibi. Sure. Ay kalatay video man. Remember si Papa. Butangin na. Butangi. Ibibigyan. Hindi, butang. Hindi lang ako din mo. Patay pa, sayang. Wala, imaw. Sundog, mama ka. Itaon ni baboy. Pusang. Dali kay gigutom na si Pig. Hindi katam. Go. Antaw pa pala. Antaw. Ayaw na kay magpan. Ayaw na. Nawang to utak. Dali lang, oh, umay na eh. Dali lang, okay, Pig. Wala. Dala, oh. Gidugay-dugay na taan nila, ang Pig, gutom na.